Kaya mayong adlaw sa tuwang tanan, mga kaigsuunan diya sa tuwang nga Dios, mga katawhan sa Dios. So kamusta mong tanan? Diya sa inyong mga tagsa-tagsa nga mga panimalay. O karon mga igsuon, before ta magasugod sa tuwang panimbahon, ginahangyo na ko ang matag-usa diya sa inyong mga panimalay nga muduol ta sa tuwang nga Dios pinagi sa pagampo. Tungod kay nasayod tang tanan mga igsuon nga wala tay manhimo kung wala nga tuwang nga Dios nga mutabang sa tuwa. So ginangyo na ko ang tanan mga igsuon nga piyong nato to mga mata o magampo ta may tagiya diya sa tuwang nga Dios. Dalaygon og may gugmaon ng mga Ginoo. Lord, salamat Ginoong Dios nining adlaw nga kami niya nausab Ginoong Dios sa muang ginatawag na online Sunday service para Ginoong Dios amo kang simbahon sa espiritu ug sa kamatuoran. Ginoong Dios, nasayod ka sa mga hunahuna o kasing-kasing Ginoo nga ikaw lamang amo ang Dios, ikaw lamang among manluluwas ug ikaw lamang Ginoo ang ginailan namo nga Ginoo sa mga kinabuhi. Busa Ginoong Dios sa mga panibahon karon, ikaw magapanguna kanamo Ginoo, ikaw magagiya kanamo Ginoong Dios o katagin mi o langit no nakaalam Ginoong Dios. O Lord, ikaw ang mong mayaon, ikaw lamang ang mong simbahon sa ngalan sa mga bugtong anak nga mo si Jesus. Amen ug amen. So sa makausa mga igsoon, mayong adlaw sa tuwang tanan. So karon before ta moadto mga igsoon sa tuwang message. So December na karon. O Merry Christmas sa inyo ang tanan. So luyo sa pandemic nga atong giatubang karon mga igsoon, dili hadlang nga ato ang hinumdumon ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo. Taga-adlaw na to hinumdumon. Dili lang kay December lang nato hinumduman nga ang amahan ipadala niya ang iyang anak para tugsunta, para luwasunta gikan sa itong mga sala. So pandemic man na or kanang wala o kanang kalisod man sa adla sa panahon or kaginhawaan, hinumdumon nato permente nga si Kristo niadto sa kalibutan para luwasunta. O karon dili ta magadugay mga igsoon, moadto ta sa sentro sa tuwang panimbahon. Mao ang pagpakaon sa itong mga espirituhanon nga mga bahin, pinagi sa mga espirituhanon nga mga pagkaon nga mao ang pulong sa Dios. O ginatawag na ko ang magdala niini mga igsoon nga si Brother Joshua Akala. Okay. Salamat Brother Ivan Divino. O sa makausaw sa matag-usa ka nato nga tagsa ka ninyo nga naminaw karon sa tagsa ka ninyo papalimalay nadiha na kuan minaw niini. I hope nga sa matag each and everyone nga naminaw niini pulong ato ang pagatun-an karon ang pagbabasahon, ang paghatag sa katong kinabuhi nato nga ma-encourage siya matag-usa ka nato. Sama sa diyon diri nga akong gibutang tema is ang paglikon sa kalag. So kung ang imuhang kinabuhi ikumusta, dili lang kay atong kinabuhi, kundi ang ato apong kalag ug ang ato ang relationship diha sa tuwang buhi nga Dios. So kumusta na ba ang atuhang kumusta na ba tong mga matag-usa ka kalag o atuhang relasyon sa tuwang buhi nga Dios? So dili na matuman kung dili po nato at tagan og pagampo sama sa ampo ganin ni Brother Ivan ug karon atuhang makuan nga kaning atuhang matun-an karon nga pulong is ma-encourage ang matag-usa ka nato. Po ta. May umanong mahan. Ginoo Lord God. Kami nagaduol diha kanimo Lord God o nagahatag nagapangayo sa mga presensya Lord God sa pagtuon niining pulong nimo karon karong adlaw nga amo ang pagatun-an. Ika pang ang kasing-kasing una-una Lord God sa pagsabot niini sa pagdala o kung sa madala ng Lord God na mensahe ni ining pulong ni mo Lord God nga among ikinabuhi diya kanimo Lord God. Kay nasayad mi ikaw nagtan-aw sa matag-usa ka namo nga
aron may maligon diha sa imong presensya ng kay. Pinakang ginampo sa Panginoon Jesus ang luwas. Amen. Okay, may adlaw sa tanan sa matag usa ka nato. Each and every one. So sa base sa ako ang gibutang nga tema, ato makita diri is ang paglig-on sa atong kalag. Paglig-on sa kalag. Usahay sa atong kinabuhi naay mga daghang tao nga malisang sa tanang dalan. Naapoy uban ng mga tipas or malikay sa laing dalan. Kay nagtuwang uban nga mga tao ana sila nga didto ta kay kato murag tama yang ilahang ginaingon, tama ang ilahang ginaistorya, napoy uban dirita kay mao ni ang tama. So sa matag usa ka nato sa karon mao ni ng mga tubag ang atong bantayan, muni ang mga tubag nga atong likayan ug ato ang bantayan sa matag sa pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Samtang nagkinabuhi pa ta diri sa kalibutan, mo nang mga butang o mga tubag nga angay natong dili kalimtan ug angay natong pagatun-an kung sa di tamang pagsimba diha sa atong buhi nga Dios, kung sa di tama nga pagsunod kung saon pagkinabuhi. So dilan to makita ron, ato makita diri sa Hebrew 13 chapter 13 verse 9 nga ginaingon diri, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulon-an makatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. So same sa akong ginaingon diniha nga ayaw jud itugot kay namo gyud uban nga ang ilahang pagtudlo lahi na diri sa pagkinabuhi, lahi ng ilahang pagtudlo. Padayon ta, maayo gayud nga maglig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kaya ang maong tulumanon wala makatabang niadtong nagtuman niini. Sometimes man gud naay mga sama niini nga giingon nga naay mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Mo ni ang tama, mo ni ang atong kanon, mo ni ang tamang buhaton, pagtamang mga kalanon. So dili lang ka sa atong kalanon kundi ang ato pong mga kalag. Kaya ginaingon diri nga ayaw ijud itugot sa namagukoy na bantayan nga sa panahon nato karon pinakauso na ang lahi-lahi nga pagtudlo. Isa ni ka share na ko sa inyo nga isa si dili ako maghiskot og pangalan pero kay sikat na siya sa gawas. Sikat na siya sa gawas nga how kay siya motudlo, how kay siya mo language, how kay siya mo istorya, pero ang iyang ginaistorya igo lang sa iyang murag pang sarili lang yang nagakuha siya sa verse sa Bible o lagi nagakuha siya sa Bible pero kato lang gamay lang kaayo. The rest is ginakuha na niya sa pagkinabuhi nga tawhanon. Di ba murag something different kayo? Something misunderstood kung imuhang paminawon ang iyang pulong. Sa karon sa internet siya ang pinakasikat karon sa internet. Siya pod ang pinakadaghan nga mga followers. Murag isa siguro ka arena inana ang iyang mga member. Inana siya makakabig. Mas dato pa siya kay Kibuloy. Mas dato pa siya sa tanan. Tungod lang sa iyang ginahatag encouragement. So, mga igsoon, muna ang dapat natong ampingan. Dapat natong bantayan. Kay sa pagkinabuhi nato karon, wala ta kabalo nga
Samtang nagkinabuhi ka sa Kristohan nga paagi, napaday nagapadawon sa imuha. Napaday nagadown sa imuha padulong paubos. Muna ang dapat atong likayan karon sa pagkinabuhi nga tulid diha sa yaha. Kaya ana pa siya nga maayo gayud nga malig-on ang atong kalag. Muna atong bantayan no. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag. Pinaagi sa asa. Pinaagi sa grasya sa Dios. Ug dili pinaagi sa pagtuman sa tulumanon may tungod sa kalanon. Sama gihapon sa paagi sa Efeso 2:8-9. Tungod sa grasya sa Dios. Tungod sa grasya niya naluwas ta ug napanhaw diha sa iyang pagkamahimayang amahan, pagka powerful nga amahan. Isa lang ang iyang buhat, pagtubos lang sa iyang sarili. Dili lang kasi ang sarili para sa tuang tanan. Para sa tuang tanan nga mahinduan atong kalag ug mahugasan, pinaagi sa iyang dugo. Pinaagi sa iyang bililhong dugo. Kay so, kung si kinsa mo dawat ato, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Tungod lang sa grasya sa Dios, inana ka mahigugmaon atong buhi nga Dios. Kung ato lang i-imagine, wala ra na katunga sa imong gina-imagine nga gugma. Kung unsa ka dako ang imong gina-imagine nga gugma, mas dako ang iyaha. Mas dako ang iyahang gina-hatag sa imuha, gina-encourage sa imuha, o ikinabuhi sa imuha. So, ato padayon ta. Dili na punta sa Ecclesiastes 12:7. Sama sa giingon dito nga dili ta maguol kung asa padulong ang atong kalag. Dili ta maguol kung unsa ang atong padulungan. Kay nasayon na tangdaan nga kung asa ta padulong. Kung mutuo lang ta sa atong buhi nga Dios. Ana pa diri nga Ecclesiastes 12:7 nga unya mo pauli sa abog ang atong lawas o ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga mo'y naghatag niini kanato. Amen. Amen of that. Kay sa unsa nga kinabuhi nimo karon samtang napaka sa kalibutan, dili ta mag-goal ni ana. Dili ta mag-goal kung unsa ang pagtudlo basta nagsubay ka sa imong ginatuuhan o ginakinabuhi sa karon nga panahon. Kay nasayon na tandaan kung asa ta padulong. Asa daw mapauli ta sa Dios nga mao'y naghatag niini. Iyang pasabot nga mo'y ang grasya nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Siya ang grasya nga ato ang ginatuuhan. Ang pinaka labaw sa tanan ang iyang gugma. Muna ato ang dapat hinumduman na dili ta mag-uol kung saan kinabuhi na to karon sa kalibutan is magpadayon ta dili sa pangkawanon magpadayon ta magkinabuhi pinasukad diha sa yaha pinaagi diha kaniya magkinabuhi ta nga putli magkinabuhi ta nga tulid diha sa yaha mao gani ang naaning Mateo 4:4 nga ana siya mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kundi sa pulong usab na isulti sa Dios. Common ni siya nga verse pero kung imuhang basihon o basahon, imuhang i-sincere sa imuhang life kung unsa ning pagkinabuhi. Dili nimo makita sa Mateo 4:4 nga mitubag siya nga muning kasulatan nga nag-ingon ang tawo daw dili mabuhi sa pan lamang kundi sa pulong usab nga isulti sa Dios. Ang ginapasabot niya diri is kining pulong nga atong ikinabuhi karon. Lamang guy uban magtuo nga makakita rag Bible. Abi nila ang naggunit sa Bible is bulahan na. Abi nila kanang dili na makasala. Dili na makabuhat og daotan. Mao ganing ana siya nga atong ikinabuhi dili ta makuan sa pulong lang
sa pan lang kundi sa pulong usab sa samong giingon diri nga tinguha ay ayaw itugot nga makabig ka sa mga kalanon lamang kundi sa pulong usab may sulti sa Dios. Una nga sa matag usa ka nato kinahanglan nga maging lig-on ta diha kaniya kay na ang iyang pulong mo sumbayanan nato mo ato ang kapanguhaan ug kusog kapanguhaan og panginahanglan unang iyang gusto ipasabot sa tuwa madayon ta diri sa Joshua 1:8 nga ano pa siya diri same gyapon diri sa Hebrew ayaw itugot at kani is ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod ana kay sama gyapon sa pulong sa usab sa Dios nga ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat niini ug moaswagon ka. Amen. Unang ginapasabot po sa Mateo 4:2 Joshua 1:8 nga sa dili lang ka sa pulong kundi ikinabuhi po nato sumala sa tanang nasulat niini ug moaswagon ka. Nay uban nga magbasag Bible igol na sila mobasa igol na sila motanaw kay nay Bible diha para sila sa uban ang Bible is yes ang Bible is bulahan ang Bible is pinakalabaw sa tanang libro pero kung imuhang basahon na ug ikinabuhi nimo dira nimo ma-realize kung unsa di ang purpose nimo diri sa kalibutan. Purpose nimo diri sa kalibutan nga gidawat nimo si Kristo sa imong kinabuhi, sariling personal savior nimo. Diri nimo malaman nga tanang nasulat niini aron mo uswagon ka. Aron dili ka basta-basta ma-down dayon, dili ka basta-basta matintal. Kay maskin si Kristo sa una naglig-on siya masking gitinta na siya sa yawa katong human siya na bautismo, di ba? Daghang temptation na padulong sa yaha, daghang temptation nga iingon sa yawa, pero kung sa yang giingon kung saan pinakalabing nasa yang una-una ang pinakalabing nasa yang una-una is ang pulong sa Dios. Ayaw ka ni kalimti ano siya diri ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kay masking siya sa una nga nagpakatawang tao siya, kanilang pod ang iyang gipanghawakan ang pulong sa Dios, ang pulong sa iyang amahan nga mo'y gipanghawakan niya nga mao po'y nahimong armored niya sa yawa nga nakapalikay sa yaha. Kay syempre sa una kay ginuman siya so nagpakatawang tao siya. So ibig sabihin, makaramdam siya sakit, kaguol, o sakit, kaguol, o kagutom. So wala to niya ginauna-una. Kung saan niyang ginauna-una, is kanilang ang pulong sa Diyos. So, dili na ka pulong sa Diyos, ato po ni ikinabuhi, o ato po ning tun-an. Kay ingingon diri adlaw o gabi ang pagtuon niini. Aron mo aswagon ta sa pagkinabuhi. Malayon ta. Sana pa diri nga sa Colossians 3, chapter 3, verse 1 to 2. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguha ang mga butang nga atuwa sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Amen. About sa false teaching, muna ang gusto ipahibalo sa tuwang buhi ng Diyos. So, tungod sa gasya, ana pa siya nga
Sanglit gibanhan naman kamo uban ni Kristo. Tinguha ang mga butang nga atuwa sa langit. Kay unsa? Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuwa sa Dios. Kaya na pa siya. Una-una ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Ang means niya diri is una-unaon na to sa matag panahon. Sa matag panahon nga atong ikinabuhi samtang napatadres kalibutan. Aron malig-on ang atong kalag. Aron malig-on ang atong relationship diha sa iya nga. Kay naampa man ta diri sa kalibutan, wala pa man nahuman ang temptation. Kristohanon lagi ta, pero ang tawhanon nga kinaiya naagyapon. So mo na ang ato ang himuong ilig-on sa ato ang kinabuhi. Lig-unon na to ang atong kalag sa matag panahon. Ana pa siya una ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay nasayod na ta. Kay atuwa na sa langit si Kristo ug naa pa jud siya ang tuo. So dili ta angay mabalaka. Dili ta angay mabalaka kung unsa ang atong kinabuhi sa kalibutan. Kay nasayod naman ta. Ang atuang Savior andam mo dapik si muha, andam mo tabang si muha, andam sa tanang panahon. Labaw po sa Boy Scout. Labaw po ni sa Boy Scout nga ang Boy Scout lagi daw laging handa. So labaw pa ni ana. Amen to that. So, mga igsoon, I hope sa tong message karon na-encourage ang mapag-usa ka nato. Manaminaw sa tagsa-tagsa kaninyo kapanimalay. Na unsa ang ato ang ipabaon, ato ang ligunon ang ato ang kalag sa pagkinabuhi samtang napatadiri sa kalibutan. Kaya ang yawa naglakaw-lakaw lang, ang tentasyon na alang diha. Una man galing espiritu ang yawa o ang tentasyon, napay mas labing na kung bala ang espiritu nga nagbantay sa tuwa. So kailangan lang nato ligunon ang atong kalag, ang atong espiritu nga maoy ikinabuhi nato karon. So luyo ni ining Christmas nga ato ang samtang masking Christmas nagyapon ang crisis. So tuon man wala tay makita ng mga sign sa dalan, makita ng mga siga-siga sa dalan. Dili gyapon ta mag-uol. Dapat ang mahimong malipayon o mauswagon sa tanang panahon ug ato ang ligunon ng atuang kalag na naalang diha. So i-against na to ang sala, ikinabuhi na to si Kristo sa tuang kasing-kasing una-una na maglikon siya sa tuwa. Anas nga giana sa Hebreo nga ayaw jud itugot. Ayaw jud itugot. Nga ang lahi ng mga pagtulunan muna itong dapat ikayan. So okay, para sa itong pagtapos mag-ampo ta para niini atong pulong karon. Mahigugmaon ng mga mahan, kami nagapasalamat sa kanunay Ginoo nga naa ka nagagiyaw naghatag sa mong kusog aron malig-on ang among kalag nga ginaingon sa imong pulong Ginoo. Na dili na mo itugot ang mga lahi nga pagtulon-an, ang mga lahi nga mga pagtudlo, kundi pinasikad lamang diha kanimo. Nga mo ay kinabuhi, Lord God. Kinabuhi na mo sa mong kinabuhi, sa mong kalagong espiritu, nga nakakanunay, naglihok sa mga kinabuhi mo diya. Musa na po ang mga masalamat diya kanimo, nga wala ka nagkulang ka namo sa kanang panahon. Wala ka nagkulang sa mga panginahanglan. Magkinabuhi lang may diha kanimo, pagamuha kang tawagon, nakakakanunay, nakasta ng panahon,
aron mutabang mugiya o mubadlong sa mga lugar na ano ay kinabuhi sa tanang panahon Ginoo. Salamat Lord sa lahat. Kina kong ginaampo ginapasalamatan. Pinabalik na kong dungog may diha lamang sa utilan na pinagi ni Kristo Jesus among manluluwas. Amen. Amen. Ug may adlaw sa tong tanan ug karon ato ang balik sa tuwang MC. Amen. O salamat no Brother Josh sa manindot kayo nga mga pulong sa Dios nga atong nadungog karon. So gingon dito mga igsoon, nindot kayo nga ang tanan natong nga mga nadawat gikan sa Dios, spiritual strength, physical strength, salvation, joy, peace, tanan natong nga nadawat gikan sa Dios mga igsoon is tungod lang gyud sa grasya sa Dios, because of the grace of God. Mao lang gyud ang mga igsoon tungod niya na nakadawat ta og mga paglikod sa tuwang kalag, spiritual strength. So before ta magatapos mga igsoon, wadto sa ta sa tuwang offering o karon sa tuwang offering, kung diya sa inyo ang mga panimalay sa inyong panimbahon, pwede ninyo ipuno ng inyong mga offering. So pagka hindi ka Sunday or kanang mga vacant ninyo nga mga days, pwede ninyo ihulog ang inyong mga offering diri sa tuwang simbahan diri sa Arellano Street. So pangitaon lang ninyo si Kuya Alan o mangutan mo siya kung asa pwede ihulog ang atuang mga offering. Ug kung layo sa inyo ang simbahan mga igsoon, tapos mas medyo dool sa inyo ang Jade dito sa Marfori, pwede po ninyo ihulog dito ang inyong mga offering. Napoy offering box dito mga igsoon. So kung kinsa to inyo maabtan dito nga tao, pwede mo mangutana o tudluan mo nila mga igsoon kung asa ang atuang offering box. Ug kung layo sa inyo ang simbahan mga igsoon, layo po sa inyo ang Jade sa Marfori, kung naay mga duol nga mga establishment diya sa inyo ang mga igsoon nga mudawat og mga GCash, pwede po ninyo ihulog ang inyong mga offering diya sa tuwang GCash. O kung mao ni ang atuang GCash number 0975-5563-546. So diyan ninyo ihulog ang inyong mga offering mga igsoon kung medyo layo na sa inyo ang simbahan o ang Jade. So mao lang to mga igsoon o mayong adlaw, happy Sunday.